Yung kalawasan, hala sige duyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga orasa sa adlaw today ng Thursday. Oy, Webes manay mga kabisyo my love so sweet. Duyog ta sa pagpaminaw kini ang inyong DJ Mike Ling. O kini po dyan kanyang gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Mayang buntag kanyang hurot. Duyog tani mag-plasteta. Umanyo ka sa tuwang panyaguban. Ay magpalanyog-lanyog na po sa taong pabati tanin nyo ha. Anya po dyan inyong gwapong taro ay lumping. Of course, maghatag sa inyo ha, o nindot kayong mga kaibalo. Ilabi niya sa pagpagwapo, pagpahimsog sa inyong kaliwasan. Batok sa mga sakit na pwede mo pakgang sa inyong kinyabuhi, no? Mo niyang importante sa malang dapat tayo sinta ay malakas ngayong mga oras niya ito. Dahil ang mga sakit ay nagbabadya sa ating paligid. So, mahimong mag-exercise tayo tuwing umaga. Binyat-binyat sa itong kaunuran, yung kabukugan. Aron na makakwanta ba, baka digamo ta sa itong pagpamahaw punsad. O ginabaw niya sa itong pagtrabaho taon-taon. Sa itong mga buluhaton, sa pag-eskwela, sa panghinilo, ng unsa pa diya. Aron na dilit na basta ingon mahuyang. Kay ang panahon na bagit taon may kiling, no? Di basta-basta. Ulan, init, grabe naman yung kayo ang mga pagsubok sa buhay. Bitaw, tama jud ka Lolo Baba. Bisan kanig tuod wala mo history sa mga sakit. Pero ikaw grabe kag amping sa imuhang mga panglawas, di ba? Nya tapos nagkuan pa jud ka, nagatumar pa jud ka sa ato ang mga food supplement diri sa Calabo Herbal Food Supplement. Nya tapos mamatay ra day ka sa selos. Mo nang ang kasing-kasing ang pingan po sa mga kabisyo, no? Oo. Kaya base mapiktahan po tuod karong mga orasa. Labaw na kung wa gyud na good morning, good night. Ang imuhang hinigugma. Wala nag-reply sa imo ha. My God. Mo nang asa nang kato siya karon. Kuando siya niya to siya sa lugar nga mabugnaw nga niya ay puting dingding niya tapos ang CR kuan kay sa tanan kining hinlo niya tapos naibutang gipaskil do not disturb. Ayaw i-disturb sa muna imong kuan dito. Pero sige, manyo kay sa muna tan niya magtikaw-tikaw sa mga niya Dere sa mga tato zadla mga kabisyo my love sa ato ang sponsors of course kini nga tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan, ginseng ug manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parehis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bacteria ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Sir Nobes sa 0930-973-6009. Alright. Sige, manukad ta sa pag-uban-uban kanato. Mga kabisyo my love so sweet, labaw na pud tuod ning uban kanato mga drivers, sweet lovers kung sayo kanang masada karon. Nagapanghatod og mga pasahero padulong sa palengke, Lolo Baba, kay lami kay pamalingki paggani kadlaw no. Kay minus kay mga tao, niya preskong mga palitonon. Labaw na kung sa mga isdaan, karnihan, maadjong buntag diha sa inyong horot, labaw na pud usab. Sa mga nakatayap sa tuwang programa kanato krong orasa, labaw na diha sa Kiss 102 FM Bohol. Maayong morning kaninyong tanan mga kabisyo my love so sweet, maayong paglanog-lanog kumbati ta sa tuang pagpahimsog sa kalawasan at ang ide ay pod tuod ha. Ang ato ang drama special later on diri sa tuang programa. Kauban si Papa Rocky, Magustin Kulas, Kapitan Lodi, Tita Diwata ug Lola Daphag sa ato ang drama special mga kabisyo hinigugma. Para nindot ang ato ang morning kompleto nga tay mga pagiloks tong kasing-kasing ba.
Gani kaya usaon man tuod na usaon man tuod niyang kuan nyo sa tawagan niya kini nga ang mga kuan mga buhaton kung ganing huyang pud tong kasing-kasing huyang atong huyang ato ang kuan kining panimuot sa mga butang nga ngayon itong himuon. Pero balita sa muna ta mga kabisyo my loves, Manny Pacquiao napildi sa kaso sa US nga gisampa kaniya sa Paradigm Sports. Doon niya ginapabayad siya lulubaba og 280 million pesos. Napildi si Manny Pacquiao sa civil suit filed in the US by Paradigm Sports Management. Kini matud pa mga kabisyo nga si Manny na accused of concealing his pre-existing agreement sa Paradigm. Yang gitaguan while negotiating with other promotional company nga TJP Promotions. Saan siya? The Generics. Lahi din siya. Sorry. TJP. Lahi itong TJP ako mahunaan. Manggod ba? Okay. Tapos, mga kabisyo, my love, so sweet. Magbayad si Manny Pacquiao or sugo sa jury nga kailangan mo bayad si Manny Pacquiao og 282 million pesos or mahigit 5.1 million dollars sa Paradigm Sports nga nakabase sa Los Angeles, no? Sa rason nga napildi matud pa kini kay matud pa allegedly breaching of their contract. Mao day sad, no? Mo nang napildi siya. Mo lagi tuod sad nga no manggong ni ambak manggod speakers bakod manggod ba. So mo nang hinungdan nga nag-file og civil lawsuit ang Paradigms against Manny Pacquiao. Artista pod nga si Carlo Aquino, Aisel Serrano, gigwardyahan sa mga security guard. Pero mga netizens, mga kabisyo, my loves, lulubaba, gi-criticize na noon sila nga paminaw. Siguro daw matud pa sa mga netizens nga dili man na sila sikat. Pero ang tugon lang sa mismong mga gwardya o labaw na sa staff sa mismong mall para mahimong vigilant o pag-amping sa mismong sitwasyon kung ugaling adunay mga fans nga mudumog sa pagduol sa mga or sa artistang si Aquino o si Serrano. Ibuhat lang nila ang ilang trabaho mo nang nakita sa social media nga grabe murag unsa ka sikat nga artista nga ilahang gibantayan og tama ning duha ka mga matud pa sa mga netizens nga mura daw VIP nga klase sa mga artista. PSG yan, ha? Ay basin siguro giharpod tuod sila lulubaba, no? Nya tapos wata kabalo sa unsang rason nagipuy-iba niya na, no? Na mga lugar diri sa ang nasod nga mga artista pwedeng dumugon testing gani adto sa kuan sa mga pinakasuok sa mga lugar diri sa tuang nasod, di ba? Naay mga posibilidad nga pwedeng himuon na sa mga tao nga makita og mga artista bisan panalagsa ra kanila makita og dili kay tantong sikat. Gani. Pasin po siguro gusto lang po sa mga tao nga makuutan po taon sila. Kay artista good. Kuton be. Napildi ang imuhang team Lulubaba. Agoy nyoy. Pero sige lang, game 1 pa man. Napildi mga kabisyo my loves ang Golden State Warriors versus Lakers sa score nga 112-117 pabor sa Los Angeles Lakers. Mga kabisyo my love, so sweet.
tala lang ang imuhang idol nga si Stephen Curry og 27 points lulubaba. Ay naulaw ang iyahang score. Wala kabot og 30. While Davis hits 30 points. Naguna na ang Lakers sa lead sa semi-finals or semi-western finals sa padulong sa championship, mga kabisyo, my loves, no? Ako kay Lakers man ko lulubaba, sure na ni. Okay, grabe ra baning mga milagrong mahimo ni LeBron pagani ngaron nga padulong na bitaw og championship. Kinsa may magdahom nga pinaka halos matagak naman gani to ang ilahang seed gani sa NBA playoffs. Pero nahabol pagid pud sad nila og na mo ni karon nakaabot pagid sila sa semifinals. So sure jud ko lulubaba nga mo sulod yun yung Lakers gyud. Sure ka? Ikaw ay sure. So muna kato mga kabisyo, my loves, no, ato mga update balita sa sayong kabuntagon, and padayon ta sa ato ang programa, manukad ta sa ato ang drama special. Niya na, nita maglangan nining programa ang Hoy Gotodo Kalabo Drama Special sayong kabuntagon. Mangkulas, way. Og lula dampang. Ako di si Maribel. Kini akong suliran karon. Kay kabahin kini. Sa problema sa akong inahan. Gituyog yun ako nagsuwat sa inyo ang mangkulas og lula dampang. Kaya ron, matabangan ko ninyo og unsa akong buhaton sa akong inahan. Kini manggod ang akong inahan mangbulas kay hasta ka pala utang. Maski pag kining silingan siguro na mo, tanang silingan, murag nahutdan na niya utang. Kami mga anak niya. Ulaw na kayo. Kay makitaan lang may sa iyang giutangan. Kami naman dayon ang singlon. Sige pangita sa kunginahan kung asa daw o kanus ang mubayan. Para aron inyong masairan. Din hinagsukod ang akong suliran. Nadunggan nga nangutang naman po daw ka. Saan naman po di ma? Ulaw na kaayo ma ba? Kunya na kay kabayad? Uy, naon siya mandawon ka? Naon siya naman dawon ka Maribel, oy? Yang akong giutang raman kay component raman to, anak. Kay, balubaya ka diri nga nang mingawas sa tuwa. Gusto ko mag-video kita ba? Pag di ba ganahan man ka mag-video ki anak? Kani kay nindot kaayo ni kay mag-video kita anak. Gamay raman to, dili man tumahal oy. Ayaw ka balaka namang ko'y paboton nga kining sweldo sa imong amahan. Mao dayon to, hinaynayan ako nagulog. Nahinayan? Pero pag usaray mong utang,
Nga sa bang daghan na baya? What? Maoy, ulaw na kaayo ma. Pati ako ginasingila sa mga ginautangan nimo. Halos dili naman gani kagahatag og gining balo namo. Sa mga igsoon ako sa mga mangod nako. Kaya tanan kwarta nimo kay ginabayadan nimo sa mga kautangan nimo. Hoy, siya pa din ha? Nga kita ra maghapon ng magkakwanan ni? Magkagamitan ni? Kung wa ko'y kwarta unsa may atong kaunon? Kundi ko mangutang. Naba di maribela inahan gyapon ko nimo nangita baya ko pamagi para aron ibuhi sa inyo ha. Kasabot ka na? Kasabot ko na mapan. Sobra naman pod kaayo ma. Tama na na mabata, tama na na kay wala ulaw na kaayo ma. Bahala ka diya ma, oy. Magyapon ka maminaw. Naon siya maning bataan eh. Mura naman tag-inong anak ani kay kasab-kasabaan naman na. Inoon po, tama po si Maribel na. Bahala na. Mangutang nagyapon ko. Para na ako'y kabayad sa kong utang. Naman na. Unsa ma? Sa ako nadungog na. Mangutang gyapon ka? Wala oy. Atig-atig na gundo ko. Unsa man ka mong kagiunsa. Sige na tulog na dito anak. Di siya kabalo nga na pa ko'y pabuton nga paluwagan. Hadouken! May balak kang iwan ako. Nababasa ko sa mga mata mo na may mahal ka ng iba at sa akin ay ayaw mo na. Ano bang kasalanan ko sa'yo? Paglalaban ko, pag-ibig ko sa'yo. Hindi ako papayag agawin ka niya sa piling ko. Pagkat mahal na mahal kita, sa puso ko ikaw lamang. Mawala ka sa buhay ko'y di ko kaya. Di ko kaya, ako ay iwan mo. Pa? Asa mo ka? Ma! Naglungag na ka, ma? Asa mo ka itong inahan na to? Naba ka na sinilungag ko nga. Saan pa mong kaayo? Tanaw ka nila. Tanaw na akong kaldero. Uy! Papoy! Papoy! Nilungag si mama? Ma! Pantay lang dyan si mama ba? Saan po ka ito nilakaw? Ayo! Ayo! Kadali lang, kinsa na? Uy, si Ato, may buntag. May buntag si mo dati. Sa may Ato di ay. Gito ko manggugutsa ko mama. Kinsa ka mama? Gito gutsa ko mama ba? Ano daw, sa may tuyo. Mama na ko ng si Kwansi. Mamahin niya. Si Mama Henya? Di ba, dito naman mo sa Pikas Kanto nga. Nagpuyo? Gito ko maguko nga maningil ko sa utang si imong mama. Ha? Unsa na giutang sa akong mama? Nangutang imong mama dres mo ha. Unsa na giutang niya? Nangutang choy. Kabalo ba kaw siya? Nangutang siya sa mga o ka ng 5,000. Ha? Ingon niya nga bayaran daw niya dayon. 5,000 lagi utang sa akong inahan?
Ingon daw. Una na kadagko nga man taon may kabayad. Nga gitugugit karon daw dayon. Asa di mong mama? Upo ka balas akong asa ko inahan. Pagtarong ha, basig na buhat-buhat. Ingon na kadako ang giutang sa ko inahan. Anak gini mong mama nga bayaran daw dayon. Ana na lang ako mama nga. Dili na lang tubuan kay batigkon ba? Usa? Mag-amigo naman sila niya. Unya? Nasuko gani ako mama, gipaningin iyang imong mama. Di mo naman mo-reply ng imong mama. Paninglon ay kung maningil ta sa utang. Kaulo ani oy. Asa di imong mama di ay? Ulo ko ba no asa akong mama? Pero sige lang. Ako lang to sultihan kung naningil mo ha? Ina lang. Akong mama si Kuan. Senya. Sinya. Akong papa si Digitoni. Digitoni? Katong Mier ba to? Mier? katong magkuan ba katong mga diskuan digi nga. Ang mga babae pagsabak sa mixer. Ano ba mo? So liwat kasi mong papa. Flight. Oo, sige lang. Pasensya ka ayo ha. At sa di mama din mo day. Ulo ko kabalo asa kong mama. Sige. Sige na ay, utang-utang yan. Di man mo bayad. Wala man mo ulaw, oy. Sige mo lang Doon, kulang, oy. oy. Balik ko din niya. Kung inutang, bayad. Utang-utang, bayad. Mungka aning mama. Uy, Wala naman, utang-utang, bayad. hoy, hilam na din ha. Sige pa kayaw-yaw. Bantay kang balik ka din nga. Balik mo na ko, maningil ako sa utang. Iba may utang, may bayad ka. Bot mo. Mungka aning mama. Uy. Ang Pilipinas dunay history, halandumon nga mga kaagi. Ang unang nakadunggo dinhi, mga insik nga negosyante, dinhay insik nga kontrabida, sili mahong mangtas nga pirata, namatay ka. Ma! Dito gikan tong anak ni Henia. Tong giutangan nimo. Nangutang man daw kag 5,000. Inga nakadako ang imong giutang man. Unsa naman tawon ka? Uy, si Hinya yung anak. Uy, hastang limutan yun ako ba, no? Dito ko anak sa palingki. Namalit ko sa imong gustong sudanon. Uy, paita diyaning nakalimot man no kung ako raman tong gilahi. Ako man tong gibutangan tong kining kuan. Hinya, paid. Oh, gitiguman yun ako to anak kay. Ibayad yun ako to. Maulaw po tawong kung dili na ko to bayaran si Hinya. Uy, kabalo bayag ka sa kuha. Kabalo? Palakaw-lakaw lang dyan siguro ka. Aron, maglikay-likay ng giutangan nimo. Unya, permente ako ang imong Permente ako makatubang sa imong ipangutangan ma. Uy! Nagsige pa tugyaw yung tong anak niya. Unya, ako'y gisingil. Asa daw ka? Uy, ayaw ka balak anak. Kaya, promise lagi, oh, promise, oh. Oh, cross the heart, oh. Ako pa tong gilain na lagi to na ako. Sige lang, sunod balik ato. Bayaran na lagi to na ako, oh. Dili man po na sila good mo tawag mo text daan, God. Oh, ako na yung tatong bayad dito. Ako na lang unta ni adto sa ilang balay. Oh, ayaw ka balak ka, relax lang. Na? Ambot ni mo, ma, oy. Ma, ulaw na dyan kaayo, ma. Tama na guna si pangutang, ma. Ambil ng kwarta, pi ako na bayad ato, Biki. Basig mo balik to din, eh. Ulaw na ay sa silingan na to. Ayaw lagi, kaya ako lagi, nalimtan lagi na ako, nagasto lagi na ako. Ako lang gipalit lagi atong sudan. Sige lang. Ako lang bayad ato, ay kabalaka. Oh, sige na. Magluto pa ko. Mga suki kung silingan, buntag sayo sa tindahan. Mo istambay, mo istorya, dunay
chismis, may komedya, ila ko nga buladahan. Ug muhang yung mangutang, bugas, kape, sigarilyo. Usa ka adlaw ni ana. Tindog ko sa eskwelahan og pauli na ko. Pero naay ni sugat sa ko nga usa ka tawo nga dili na ko kaila. Og dinhi, Puro lista sa utang, kining gamay kong tinda. kadugay tawon sa mga sakyanan din ni Hindi pa man ko nagpaabot. Bahalag mapa, motor o, kuan ba? Jeep, sakyanan ako na kay kaulan nun, Para! Di ba gunungan na ni mga sakyanan, uy? Para! Gini. Miss! Uy. Namasahiro ka, kuya? Pasakyo ko, kuya. Kagwapo niya kung kutsi man ang masero ko. Ay. Oh, kutsi ni, oh. No, sa ka di ay. Ngayon maggugukining ko, anam nga dong kamot. Kining Makihits. makihits. Anam nga daw kong huy. Kuan good. Saan man siya, oy? Mindset ba? Mangutan ako sa baday. Ikaw ba tong anak ni... Ikaw ba to si Maribel? Oh, la. Kailan lagi ka sa kuha, kuya? Imong mama, kasi pangan si mama. Si kuan. Si... Almera. Kapalo pa ka? Nangita mi si imong mama. Ha? Kung dili na ganing na mabayad ang imong mama, pwede naman na sa ipadakop. Time Bisan sa. unsa ko- Ngayon nakaabot naman bukag. Ngayon makaingon magkag padakop. Gusto may sala sa kuinahan? Kapalo pa ka? Nangutang ang imong mama og 100... Onsa! O, pagkukauman. Pesos? Okay ra. 150,000. Gosh, Iyang gi... wako katilaw sa iyang giutang. Unya ingan ani kadako di ay. Kabalo ba kaasa gigamit ipatadal na niya online sabong. Unsa? Nako kay gasto ang antod bayari. Nanabong ang akong inahan? Online sabong, online ba? Lagi, pero nanabong mong gyapon na. Kanay imong mama, gibilin niya ang titulo sa yuta ninyo. Kaya kung dili siya, ipadakop na mo siya kung dili siya mo bayad, or amo aning imbarguhon ning yuta. Kining titulo, kana inyo gipuyan diha. Kadali lang kuya ha. Basig, pwede ta kakasuhan. Wow. Pataka lang kag istorya, kay basig dili to akong mama. O sa may kaso mo be? Kaning chismoso. Chismoso, pataka lang ka. Kaya chismoso nimo. Pataka lang kag istorya, buhat kag istorya. Ikaw ang chismoso, pwede ta kaki. Iyaki, unsa ni? Taka lang. Kihan. Ay, kato, aning-aning ni bayana, aning-aning. Aning-aning ka bayana ka, patakala ka giyaw-yaw. Pwede ta ka ikiha. Murag napas mo pa ni bayana. Nambot ka. Kaon sa siguro, day. Day, sultiante ka, day, ha? Sultiante ka, day. Unsa man? Masay gamit ni mo nga nung gwapa magay ka. Masay gamit ni mo. Kumusulti ko. Quits na sa imong utang sa akong mama. Excuse me, dili pwede mo. Utana lang ko. Simple ra gud kuya oy. Sige, gamit ni mo kanong ambis. Kaya karisma ko, jigs sa soap lang ko. Karisma ko, jigsaw. Oo, mapalit na siya sa tanang butika, farmasya. O pwede po na siya i-Shopee, Lazada. Order na kuya. Karisma Para magwapo beauty pud soap. ka. O karisma ko, jigsaw. Pwede na sa lalaki. Hastang pwede ha? Salam. Pagpalit ha? Oh, Palitin ko po, ha? Palitin ko. Niya, pero mabalit na dahil sultiante ka. Kanang imong mama dako kay nag-utang sa kumuha. Pero kuya, anong... Pero gibayan-bayaran man ka sa kong inahan kining... Dahil kining kuan. ang utang sa imong mama dugay na kaayo ni. Nagsugod di sa pangutang.
gikan pa kaniadto 5,000, 10,000 hantod ni abot og 150,000 sa sige niyag panugal. Sugaron ka na yung mama. Di ko kato, kuya. Kay butan kin ako inahan, kuya. Bayad. Ay, 5,000 naman ako iyang utang, kuya. Dili man na maabot og 100K. Kusok kina mo patad og swertres imong mama. Ha? Kabaw ba ka ni anak? Kana imong mama, pwede na mo ipadakop. Ayaw, kuya. Ayaw. Ina imong mama Maribel ha. Lagi ako sultihan. Ina imong mama Maribel. Minsan natin makikita, mulit-muli naaalala mga ngiti mo na tumutunaw sa puso ko. Ganito ang aking nadarama. Tinangka kong ika'y hanapin upang muli ay kausapin, at nang masabi ang damdamin ko para sa'yo. Pagabot yun na ko sa among balay. Ako ayun dayong gisultihan ng akong inahan o gining giyaw-yawan ako sa bala o kasaban ko niya. Grabe yun ang gibuhat sa kong inahan, manggulas o lulad na pag. O sa kaadlawan na, nanawag o galit katong lalaki nga nagpautang sa kong inahan. Ang iyang sulti kay mama nga gusto daw ko niya istoryahon personal. O garon inyong masayran? Dinhi. Ayaw ka pala ka. Ayaw naghilak. Ayaw gilak yung maulaw na yung mga tao dre. Talas unsa day na imong tuyo day. Kuya, sir. Ako ato na lang sabutan. Kung saban, okay lang ba sa inyo ang kuhaon na mo ang yuta? Isa ko, ganahan ko na nga. Asa naman lang may mupuyo? Ha? Di. Kumusugot ka, sir. Amo na nang hinahinayan o gining data-datahan na mo nagbayad. Dili na kay nani interes. Pila naman ang interes, ana? Oto tintot o tintay titi. Inguna na kadako di ay. Oh, dako. Oto tintot o tintay titi. Abi na ko gamay ng titi. Dahil. Sir. Usa man, kuhaon na mo ang titulo, ang yuta. Dili na ka mo tag-iya. Pwede mo mapuyo diha. Pero, dili na ka mo ang tag-iya. Musugot pa ka, anak. Dili. Sa man lagi ganahan, nana. Dili lagi. Unsa man pwede na mo buhaton. Para dili lang ni mo kung ano mong yuta. Kung ka na, musugot ka sa akong mga plano. Plano? Unsa nga plano? Plano na ako'y isulti nimo. Nga unsa na? Dahil, kanang na ako'y plano kung musugot ka para mabayaran ang utang sa imuhang mama. Gusto ka ang pangita ang pamagi? Oo, unsa na nga pa maagi nga. Makalingkawas lang mi sa imong mga utang. Ani ni siya, day. Aron nga masulbad na kini. Kuyogi ko. Huh? Sa sulod, sa 360 days. 60 days? $360 kaadlaw, kuyogi ko sa kwarto. Sa kwarto lang yun? Og ilhon ko nimo nga ako
Sama sa imong bana. Time sa. Nakoy nakita ani nga salida. Musugot ko kung ingon ato ka kagwapo. Apa na? Di ta ka type unya. Asa ni mo puto? Asa ni mo... Mag-abot ra na, day. Mag-abot ra na. Murag, Wa magana nagreklamo tong DJ nga. Kada inigpa-disco diya sa mga diskuhan. Mangita na yung chicks para isabak sa mixer. Kaya si DJ Tony. maura ba yun na ang inggining kuan? Mauna nga, day. Kung musugot ka. Imo kong tilapa. ano ba? Imo kong hubuan. Mapaul na butaan ni Ron. O niya, imo po kong palamian. Ikaw, day, 360 days. Impas ang utang sa imong mama. Impas pod ang imong tinapok, day. Unsa man? Kumaura na paraan para mabayaran ta ng utang sa kuinahan. Kahit Musugot mo, day. ko. Sige, day. Musugot ko. Sugot ka. Gana, makatilaw na kanita. Kaluod din mo, kuya. Oy. Bakit nagbago ka? Pag-ibig mo ngayon ay di na madama. Nalulungkot ako. Nagpapaalam ka dahil may mahal ka ng iba. Sugod og mamangkulas og lula daphag. Magsugod na mi sa among gikasabutan sa 360 days. Ang akong gikaproblemahan karon kung tama ba nga akong desisyon. Kay kung dili manggod ko musugot sa iyang mga gusto, pwede na kayo ni ay pakulong ang akong inahan ug mawala ang among yuta nga gitukuran sa among balay. Nalilibog talaga ako mangkulas og lula dapat. Ay, murag manyakisyon man tong dawanan to, murag idaran na manggod to. Kunya magkaya ba ka na ko ng 360 days nga kadugay na? Unsa may ginanglan na kong buhaton o dapat na kong buhaton mangkulas? Dinhi na lang taman, Maribel. Inyong nadungog ang kaagi ni Maribel, mga kabisyo, my love so sweet. Sa unsa man ang inyong mahatag nga reaksyon, komento sa iyahang kaagi nga inyohang nadunggan. Sige, pwede mo mag-comment diri sa to ang Facebook Live, DJ Mike Kiling nga Facebook page, and Kalabo Herbal Product Jester Marketing nga Facebook page. Mga kabisyo, pwede po mo mag-order diha sa tong produkto diri sa Kalabo Herbal Food Supplement. Lord, isa ko ang call day no, na si Cool Ray. Madyong buntag ni mo di akol. Sige. Sa may inyong mahatag nga komento reaksyon, iini ato ang drama special karon. And matod pa. Ang iyahang ginikanan or ang iyahang inahan palautang kayong dako. Lolo Baba. Gani. Kanya tapos mapil pagidog online sabong. Uy ba niya ko guwa niya nya pamanlagi niya. Sabi kay tuod na ako gani sad pero kini sila paminaw na ako nag-underground na ni sila ba kay
sayang magud pug kayo nakapanukad na nanay sistema unya ang kita na di pod basta-basta. Pero ambot lang ka gituod no. Oo. Isod kina sila matrace ang anak kay online manggod. Unya karon mas dali matrace ang utang siyang mama ni Maripe. Lagi mga tao niya na no nga palautang kayog dako niya tapos pag singlon na ang pabuang-buang dayon lulubaba. Ay nako. Ako allergic kay kog utang gyud sa tinuod lang no. Allergic jud ko kay tanan ni ana no. Unya tapos kining kung mahimo kung makautang ko maningkamot jud ko mabayaran gyud dayon tuod na ko na bahala pag wala ko'y kauno na ng adlaw. Basta importante makabayad ko sa kong gisaad. Kay lisod kayo madaot ang ato ang dungog atong kredibilidad. Labaw na kung gihilabtan pag gid atong dungog. Samot. Daot tag samot. Nadyo ko yung mga nailan nga mga babae nga mangingan. Actually kini mga babae mas kusog man ni sila magutang-utang. Tapos kusog po kayo magpinda-pinda. Ini mga punjab na mugna bitaw tuod ni para sa ilaha. Pero kuan lang ha, kaning padaghanay lang ba kay nampo yung mga lalaki mga palautang pud sa gihapon pero mas daghan lang gid kay tuod mo. Sa kuan lang pagkahibalo, ha? Tumo lang tuod na siya. Anyway, before ta makatag sa tuwang reaksyones sa Lolo Baba, gani mga pisa mo na tanyang style ni kay para di kita ma-stress. Kung na-stress ka sa mismong kaagi ngay mo na dunggan karon kay tungod ikaw pod na pug kay utang nimo diha, halakan nyo bayarin na nyo. Kasi nga usapay hika sa imo diha, ha? Magkalabo plus herbal coffee original o kalabo plus gold herbal coffee with maca. Kung aji ka mga pipilian yung kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kayo. Kaya ang papatamis niya doon yung stevia extract, no? Rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagpabawas, sure nga dili, adlaw-adlaw. Dili. Kalabo plus gold herbal coffee with maca, makabusog, makapaboost sa energy. Makapa-uptick yun sa pinuti ni pare. Kinama sa G-Sir Marketing. Available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy o sa tanang butika sa inyong lugar. Pilihan niya siya. Aron nga kuan mo kining dili mo tubuan og lawa-lawa sa inyong utok ninyong pangutang mo bigon siya. Say makita o say maganyahan. Mo na pag makautang, ang ibayad sa utang, mangutang na po. Anto sa magkajak ko niya kintaon gyud ang utang. Ako'y kaila na lulubaba nga kanabitang pag kuan kay siya kining kung kinsa pa siyang nangutang unya tapos ihapang limtan-limtan pag paninglo nimo masuko. Nang pinaiso bagit paabot kung kano sa ata kabayaran. Ano ba style ba? Anak kapait pag lulubaba kay ex pag nako. Pero ako din ako ganahan pag maningil. Ako manggod klase pag ako utangan manggod. Di ko ganahan. Maningil ko ka isa, kadua na. Pero pag ganig makita na ako, ma-feel na ko wadyo kay plano mo bayad. Di na ako maningil si Muha. Bahala pag unsa pa nakadako. Ninduta ba kayo nimo ninduta bagod kayo mangutang sa imo nyo? Karon din ako basta pas dapod magpautang. Wala ginatagam na ako sa mga inganan tao. Unya kining dili ko maningil og di na pug ko magpanumbaling. Nakoy batasan kung ganing sa inganang pagi nga di nakamakabayad sa kog utang bisa pag gamay o madako man na siya. Pero di po nang labing dako no. Paninglan gitawon tuod ta mag-abot tas barangay gyud ana gyud. Labo nang 150,000 asa man ta mangangkong ana eh. Pero kung ganing kining mga igo lang di na ta magpanumbaling pa sa ingana niya tapos ato lang ipangamuyo kung mabayad maayo kung dili okay na lang pud sad. Basta importante di na gina siya kausab no. Mao lang gid tuod na siya. Kunya bahala nang ginawa na sa ilaha pag ganing nga nang mangutang di kabalo mo bayad kay kabalo mo mao gini sakit nato mga tao ba dili lang siya sa ato mga Pinoy no. Sa tanan sa tibok tao sa Pilipinas sa tibok kalibutan. Kay kita manggod mangutang duol sa tao nga atong gustong utangan magpakaluoy mga muyo nga unta hulmon kay tungod kita nang hinahanglan diba
may kaya itong pasalig nga mobayad, may kaya ito ang diskarte nga unta yahatang kasaligan nga mabayaran nato siya o pahulmonta niya. Pakaluoy ta kay nang hinahanglan gitag taman. So diha pa lang gani no kung mapahulam tawag na kung ganing tugutan kaniya nga pahulmon ka sa iyang kwarta. Gasa na kay na siya, blessing na nga gitabangan pud ka sa Ginoo nga singana paagi gipahulam kag kwarta. Unya karon paguman sumasuma di ka mo bayad, di ba? Duhang inggo nimo ana. Di ba? Ang taong imong gisaaran nga imong bayaran ang Ginoo nga imuhang gipangamuyuan nga unta do na kay mahulman nga kwarta. Wala nimo gitupad ang imuhang saad. So ang balik nga na times 2 no nga kadaot regrets, di ba? So better mga kabisyo kay ang bill kini ra bang bill bitaw? Bill sa regrets. Bulungtad na ba ni siya hangtod sunod pang henerasyon sa imuhang mga anak. Ngunang sama sa kaagi ni Maripi karon, siya nanoy nag-antos sa kinaiya sa iyahang inahan. Di ba lulubaba? Ako yan niya kanya, biyahan ko niyang inahan niya oy. Grabe po, dili lang po siguro. Paningkamuta lang makabayad niya, tapos siguro iparehab na lang ng inahan niya, tapos ikuan na lang ipalagay na lang ang murag na buang hospital. Kada ko kay ng kantidara lulubaba, matungnan kag sama nga ng klaseng tao nga mga loan sharks bitaw. Nga kumangutang ka sa ilaha, doon naging mga laing kapalit. Unya kung may gani kung ingana lang, lawas nung panginahanglan daw big ang uban diha, kinabuhi gid nimo. So di ka magkumpiyansa no. So magamping ta tawon mga kabisyo my loves kay atong kinabuhi unya tapos mahimong pilion nato ang peace of mind. My God. Gani. Mura ginay butang lisod kay pangitaon pero dali ra himuon. Pero dili lang yung gustong buhaton. Ngita lang yung problema, labad sa ulo. Ako, sinood lang, nakautang po ko, nakaloan ko actually, no? O siya, gibuhat mo kwarta. Gi-invest na ako. Kanya, kato kong investment nga gisudlan. 2 ka bulan pa lang, napalong na. Merese. Pero at least ako ang loan ko ng utang, no? Dili sila yung tao. Oo. Pero mo lagi, antos gyapon tag bayad niya na. Anyway, so mo to siya mga kabisyo my loves ha. Better dapat nagid tay pampahimsog pud sa itong kalawasan para dito ma-stress sa ingani paghiha tumarta. O Calabo Herbal food supplement with mangosteen. Okay, nindot siya nga tumaron adlaw-adlaw. Kaya ang sangkap niini naguna nga mga herbal sama sa Calabo leaves, panyawan, malunggay, sambong ug mangosteen. Dagana ng pamatud na sila naprotektahan og dalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market ang Calabo Plus with mangosteen herbal food supplement. Uban sa Calabo Herbal food supplement with garlic. Pinaka-epektibo ora mismo. Dagan salamat mga kabisyo my love so sweet sa inyong pag-uban-uban kanato diri sa tong programa. Wala tay kong oras sungay gayon. Kung ano na mo yung mga pangutana, kontak lang 093097360009. Kini si Mikey Ling. O kini po si Lolo Baba ha. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.